Napuno og kasadya ang baybayon sa Dipolog City Boulevard tungod sa gipahigayon nga Bancathon tournament isip kabahin sa selebrasyon sa ika-112 nga adlaw sa Dipolog. Dunay tulo ka kategorya ang tournament nga gilangkuban sa panagatan category, binigyo category ug Crest Cup 2025 nga gihimo duol sa Port of Dipolog. Daghang tao ang may saksi sa tournament, hilabi na sa mga mahiligon og water sports. Gipahigayon ni adtong Hulyo 1 ang panagatan ug binigyo categories diin gikan sa barangay Ulingan ang ni-kampiyon karong tuiga. Nakuha sab sa mga taga-barangay Ulingan ang kampyonato sa binigyo kategory. Hulyo 2 diyang gipahigayon ang Crest Cup 2025 adlaw sa Dipolog Grand Prix Open Formula nga gisalmutan sa mga maglulumba gikan sa lokal ug international. Team Malaysia ang gideklarang kampyon sa kompetisyon. Ang lumba sa mga bangka nakahatag og kalingawan sa mga residente sa Dipolog City. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe!